Atong iduko ang atong mga ulo ug atong i-butang ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing diha sa balaang presensya sa Dios. Gusto sa Dios ang atong mga kasing-kasing mapaubsanon karong buntaga. Mangayon kita pasaylo sa mga sala nga atong nabuhat batok kaniya. Hatagan ko kamo og usa ka minuto pagpakig istorya sa kinasing-kasing gayud. Ngadto sa Dios na amahan. Isultihin siya sa tanan nga mga kahugawan nga imong nabuhat sa imong kinabuhi. Sugod kaniya ato pa hangtod karon. Ug pangayon pasaylo kaniya. Ang una, ang usa ka minuto magsugod karon. Sa kinasing-kasing, pangayon pasaylo kaniya. Our loving Heavenly Father, daghang salamat nimong kay gayunan nga gihatag kanamo na kami makapangayo og pasaylo gikan sa tanan namong mga kasalanan ug kahugawan nga among nabuhat batok kanimo. Pasayloa kami amahan nga sa dugay ng panahon wala kami magtagad sa imong tulong. Wala namo basaha ang imong tulong na mao'y makahatag og kaayuhan sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Amahan, salamat sa imong mga tulong na nagaingot. Nari ka mo kanako o maghusay kita. Nga bisan unsa kapula ang inyong sala, maputi kayod kini. Bisan pa man kini, dagtong pula, maputi kini. Sama sa balhibo sa karnero. Salamat amahan nga siguro kami karon buntaga. Nakasiguro kami sa imong pagpasaylo kanamo. Kay gidawat na ni Jesus ang imong bugtong anak, ang silot sa among mga kasalanan. Salamat amahan na ang imong tulong nagaingon usab na kung among isugid ang among mga sala ngadto sa Dios. Tumanon sa Dios ang matarong ug buhaton niya ang matarong. Pasaylohon kita sa tanan natong mga sala ug limpyuhan gikan sa tanan natong mga kahugawan. Salamat o Diyos nga imong nakita ang kasing-kasing sa matag pantawid beneficiary kanyang buntaga. Imong nakita ang tanan nilang mga kahugawan, Lord, ug andam ka nga mubanwas ni ini aron kini malimpyo. Ug imong gamiton ang balaang dugo ni Jesus na mao lamang ang makahugas o makalimpyo gikan sa tanan ng mga kahugawan. Salamat o Diyos na karong buntaga makikistorya usab ang imong balaang Espiritu Santo sa matag-usa kanila o magahatag kanila o pasalig na makasinati kayo sila sa imong gugma o sa imong pagpasaylo sa ilang mga kalapasan. Salamat Lord, nga ang imong gugma miabot din sa barangay sa Mora. Salamat Ginoo, salamat kayo. Mga igsoon, palihog iisa ang mga papel na gisulatan sa mga kasalanan. At kining itugyan nga to sa Diyos, mga igsoon. Hallelujah Lord, glory to God. Father God in heaven, iduko nato ang atong mga ulo o mag-ampo sa Ma'am Archel o musabat ka mo sa kinasing-kasing gayon. Lord Jesus, kusga. Lord Jesus, daghang salamat sa imong dakong gugma. Alang ka na ko. Salamat na karong buntaga. Imo akong gipasaylo. Gikan sa tanan kong kasalanan. Salamat Lord Jesus. Ikaw ang midawat sa silot sa akong mga sala na pinaagi sa imong dugo na imong gipaagas
malimpyuhan ang tanan kong kahanggawan. Lord Jesus, karong buntaga, akong hinginlan ang yawa sa pagpahawa gikan sa akong kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus, ikaw sa tanas, pahawa, wa kay lugar sa akong kasing-kasing o kinabuhi. Lord Jesus, akong gibakante ang akong kasing-kasing alang lamang kanimo. Lord Jesus, karong buntaga, akong nabati ang imong pagpanugtong sulod sa akong kasing-kasing. Ikaw lamang, Lord Jesus, ang akong pasunod sa akong kasing-kasing o kinabuhi. Karong taknaa, ako ikaw nga giimbitar, Lord Jesus, na ikaw lamang ang musulod sa akong kasing-kasing. Come into my heart, Lord Jesus. Stay with me forever. Salamat, Lord Jesus, na sugod karong adlaw. Makiguban ka kanako hangtod sa kahangturan. Salamat sa bag-ong kinabuhi nga imong gihatag kanako. Salamat usab sa balaang Espiritu Santo nga imong gitatag kanako. Gitatag kanako, di mailhan na ako imo na gayud. Labaw sa tanan, salamat, ng akong pangalan imong gisulat sa libro sa kinabuhi. Na kung ako mamatay, ang akong kalag makauli ganun sa imong gingharian sa langit. Salamat, Lord Jesus, sa imong gugma na akong nasinati karong buntaga. Maguban ka, Lord Jesus, sugod ka rin hangtod sa imong pagbalik. Tiyahi ang akong mga tiil na magkinabuhi ako sa pagdamatarong uban kanino. Tudloy usap ako, Amahan, sa pagbasa sa imong pulong adlaw o gabi. Aron akong masayrat ang kanang nga nahasulat niini. Ug sa ingon, magmausyagon ang akong kinabuhi. Kining tanan, akong giampuan o gipasalamatan, diha lamang sa imong gamhanan ug mahal nga ngalan, Lord Jesus. Amen. Ug amen. Praise God. Daghang salamat, mga igsoon. Manindog ang tanan. Naghatagan nato masipang pagpag ang atong Diyos nga naghatag ka natong kaluwasan. Kung may pagpag na sa Ginoo, ibabaw yun sa atong ulo. Up, up ang paghatag ka natong pasibungog o pagpasalamat sa Diyos. Praise God. So, karon